Ayaw ba? Lewat pendam rumong. Dapat lempan rak bohongnya memelarat mah. Mili mamili nga. Ranak saw silong pay. Kasang sabon. Lalar na melarat. Daksaw na daksaw sira. Ay, isang sabon siya. Iwan penton siya nga pala dinik isang sabon. Isa mami spaong. Kakaspaong niya. Kawag daksoy kasalay parok. Kalit na kasa na kabamon mangame. Malayo kaspa yung nga naman. Zaman makraro ang supon ang. Nakira ko na kaspa. Nakira yun naman. Kami duk na sumeta. Naduk na. Minumpa na mami. Ako ay siya na. Sumer uspak sakay sumer. Wala, yun, saklat na. Pampak makraro ang sumer. Sige.